sa butang nga mupuno ang kinabuhi ko. Praise God, maayong buntag kanatong tanan mga higala, mga kaigsunan diha ni Kristo. Maayong buntag kanatong tanan sa makausapa og labaw sa tanigsoon atong pasalamatan ang Ginoo pinaagi siyang kamaayo sa atong kinabuhi nga bisan taliwala mga kaigsunan sa ato ang mga kapakyasan di atubangan sa Dios, pero kanunay siya, haleluya, nga naghatag kanato og pagdasig, kanunay siya mga higala nga nagalig-on sa matag usa kanato bisan kita makasasala diha sa iyang atubangan. Og kini nga programa mga igsoon gidesign kini nga aron sa pag-usisa, amen, sa kamatuoran. Og kini igsoon sumala pa sa atong nandan no, nga sa dili pa ta mo proceed sa ato ang mga hisgutanan karon, ato na no nga i-play ang music nga naghatag or maghatag kanato og paglig-on bilang mga alagad sa Ginoo. Unya human ini igsoon ato na nga hisgutan sab ang ato nga topic karon nga naghisgot og ang tinuod nga iglesia or sikinsa ba ang tinuod nga simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. So mao na ato ang hisgutanan karigsoon sa atong programa, usisa sa kamatuoran. Og before that igsoon no, akong gipasalamatan ang ato ang mga Facebook live viewers bisan wala ta karon maka-view, wala ta karon maka-live tungod sa ato ang connection mga higala no, nga ato ang gitry nako sa kapila, pero siguro di pagid itugot sa panahon no, nga maka-live ta tungod kay hinay ang connection no, pero possible nga naka-live lang taon niya no, uban sa kabubuton sa Dios, hallelujah. O kini so makausapan no sa mga higala nato nga wa pa masayod kung unsa ang katuyoan ni atong programa. Kini nga programa is mao ang usisa sa kamatuoran, which is ang trabaho o ang ato ang rules din higsoon is pag-uting kay sa kamatuoran nga gisabuwag sa uban nga simbahan kung tinuod ba ang ilang gisabuwag nga doktrina o sayop no. So kini atong isgutan karon ug unya sa dili pa ato una nga ipadayon ang awit or music nga giuluhan og gipabaton. Gibuhat mo sa krus.
So sumala mga higala sa awit nga siya nagpabilin. So ang mensahe igsoon sa awit nga siya nagpabilin nga matinud-anon, no? O gana igsoon naghatag kanato og pagdasig sa matag usa kanato bilang mga lagad diha sa Ginoo, especially igsoon sa atong panahon karon nga puno tas mga problema, puno tas mga kabalaka sa atong kinabuhi. Kung wa ta masayod sa tuang ugma, wa ta masayod igsoon sa tuang dangatan sa ugma nato igsoon, pero 100% mga kaigsuonan pag mosalig ta sa Dios, ang ato nga puhunan ra gyud igsoon mao ra gyud ang pagsalig ngadto sa Dios mga higala. Muna ato ang puhunan nga mga alagad sa Ginoo nga bisan moabot nato ang daghang pagsulay, moabot nato ang mga kaluyahon samtang nangalagad kita, pero dili kita igsoon angay mabalaka tungod kay dunay tay Dios nga atong gialagaran. Ug unya naghatag nato og pagdasig ang mensahe sa awit nga bisan taliwala sa kadaghan igsoon sa atong kapakyasan, taliwala sa kadaghan nga atong kabalaka, pero ang mensahe igsoon nagkanayon siya nagpabilin nga matinud-anon. Unya nag-refer kini igsoon sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Magkinaunsa man ang guwa igsoon, magkinaunsa man ang lakat sa atong kinabuhi, ang Dios kanato dili ug dili gid sa mobiya mga kaigsuonan, mga kahigalaan. Now karon nato sa atong programa nga usisa sa kamaturan nga ato ang nahimo igsoon nga naandan kini nga mao ang pagtubag sa mga isyu, mga komentaryo sa uban nga kasimbahanan nga nagpalatap sa social media aron nga ilaha nga ipalabas nga ang ilang doktrina insakto og kini nakabase sa balaang kasulatan. Una karon, no, ang ato ang hisgutanan igsoon mahitungod sa unsa man or unsa ang simbahan or sa lain pa nga pamaagi igsoon unsa ang tinuod nga simbahan o iglesia nga tinukod ni Kristo, no? Muna to ang hisgutanan karon nga ang pulong igsoon nga iglesia sa lain nga translation igsoon is nagrefer ni siya og mga grupos mga tao, no? Or ang meaning sa simbahan nagpasabot kini og iglesia. Pasabot ang simbahan, ang church o kaning simbahan or iglesia o ang simbahan igsoon is synonymous lamang ni sila. Unya ang pasabot sa synonymous bisan dili pariha ang ilahang spelling or dili sila pariha og words, pero ang ilang meaning mga higala ang gipasabot sa maong mga nagkalain-lain nga words din ha nga ato ang mabasa. Isa lang ang iyahang pasabot. No, muna say word nga or muna say gipasabot sa word nga synonyms, no, or synonymous. Muna siya ang pasabot sa synonymous. So karon unsa day mga igsuon ang pulong nga iglesia? Ang iglesia tao. Unya sa lain nga pamaagi igsoon, sa lain nga pinulungan, gitawag sab ni siya og simbahan. Ang simbahan igsoon is a group of believers, mga tao ni sa igsoon. Unya now karon ato ang isgutan, therefore mo come up ta sa ato nga topiko nga unsa man ang tinuod nga simbahan o iglesia nga tinukod ni Kristo. Kay nga naman igsoon nganong dunay topic karon mahitungod niini tungod kay duna sab karon nagpakatap na sab sa social media nga sila lagi kuno ang tinuod nga iglesia, sila mao tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Praise God. So karon ang ilang panggamit mga higala naabot sa Biblia. Unya specifically igsoon ato lang specific nga kini sila na nagtuo sila nga ang tao nga
wala sila diha karabaгаning wala sila sa adlaw nga gituohan nila nga adlaw ipapahulay. Wala sila tinuod nga karabaгаning kaluwasan o dili sila maluwas igsoon. Ug unya ang ilaha nga ginaisgutan karon mahitungod ni sila sa adlaw nga igpapahulay. So diha sila makuyot igsoon sa term nga igpapahulay, no? Unya karon sa dili pa mga igsoon kining programa ato gini siya nga gidesign, no, sa karabaгаning pag-expose kung unsa nakita nato nga karabagani bang dili na siya kanaganing related or dili na siya connected sa doktrina nga naa sa Biblia. Dili na siya connected. Now, ang adlaw nga igpapahulay mga kaigsuonan, kana siya gihimo na sa Dios. Gihimo sa Dios sa panahon sa iyahang sa human sa igsoon sa pagpamuhat dinhi sa kalibutan. Unang-una sa Genesis chapter 1 mga kaigsuonan, naghisgot na didto nga gipamuhat sa Dios sa human niya buhat ang yuta, ang dagat, tanan nga mga butang sa kalibutan. Og sa bersikulo sa unahan igsoon sa Genesis chapter 2, dito na mipahulay ang Dios. Unya langkob na igsoon nga nahuman na himo sa nabuhat na sab ni exist na panahon na si Adan ug na exist na panahon igsoon ang tao, lalaki ug babae, no, sumala sa Genesis, no, nga gihimo sa Dios. Unya human niya og himo sa tanan, apil na ang lalaki ug babae, tao, no. Sa bersikulo sa chapter 2 sa Genesis igsoon, ang Dios mipahulay na human sa iyang pagbuhat sa tanang butang. Unya karon napud sila igsuoy mo nagigamit karon sa atong maigsuon nga Seventh-day Adventist, no, Seventh-day Adventist sad. So di gid sa mawala sa atong topic kini nga Seventh-day Adventist Church. Kaya sige man kaigo sa atong nga programa, no. So karon sumala man gud niya igsuon nga ang tinuod nga iglesia ang Seventh-day Adventist Church. Kay ano igsoon ang iha nga stand is that ang adlaw nga igpapahulay existing ng daan sa Old Testament. Sa pagbuhat sa Dios sa langit ug sa yuta, sa pagbuhat sa Dios sa tanang butang sa kalibutan, existing na sa panahon nga ang Dios may pahulay. No, kay mabasa sa ila igsoon ang Seventh-day Adventist or the word seventh day, no. Sa Genesis igsoon chapter 2 kung atong basahon igsoon, no, mo ni ang gigamit, no, sa ato ang higala nga Seventh-day Adventist o nagunya gipamatuod niya nga mao ni sila kana baga ni bang referensya nga nagtudlo nga sa sinugdanan pa lang existing na silang daan. Existing na sila sa human sa Dios pag himo sa tanang butang, may exist na sa panahon nga ang Dios ming pahulay human sa iyang pagpamuhat. Basa sa chapter 2 sa Genesis. Okay, sa bersikulo 1 igsoon, o kunya doon sa heading, ang heading dia mahigala is sa tanaman sa Eden. So kini siya igsoon nga chapter didto ni siya nagrefer sa tanaman sa Eden. Eden. Okay? Sa bersikulo 1 sa libro sa Genesis kapitulo 2, ingon ini ang nabasa or mabasa sa Biblia. Og sa nahuman na ang langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila, bersikulo 2. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang iyang mga buhat nga gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. So unsa na igsoon? Sa bersikulo 2
muni sa gigamit sa atong higala nga Seventh-day Adventist, pamatuod nila nga existing na silang daan. May exist na silang daan sa Old Testament. Nga naman igsoon, mabasa magod nila nga sa adlaw nga ikapito, mipahulay ang Dios. So karon, pasabot na igsoon nga sa ikapito nga adlaw kana siya mao na siya ilang nga baruganan nganong nga ilang ipamatuod nga sila ang tinuod nga iglesia or sila mao ang mga katawhan sa Dios. So sumala sa ilang baruganan nga tunay mabasa sa Biblia nga existing ng daan ang adlaw nga ipapahulay o kana mismo ang Dios ming pahulay. So karon atong klarohon, no, atong tin-awon ning ilahang nga pamatuod tungod kay kung dili nato tin-awon mga higala, makaingon sab tang sakto. Makaingon ta igsoon nga sakto sab. Okay, Biblia man nagigamit. Unya karon igsoon, ang ato sa gigamit Biblia sab. So makita nato igsoon, ang uban ra ba mayon sila nga nganong lalison man tawo ng pulos man Biblia. Pulos man na kamaturan. Aron mo masayod mga higala, mga igsoon nga dunay prinsipyo nini nganong lalison pa, nganong dunay pay panaglalis, panaglantugi mahitungod sa walang kasulatan. Ini ang punto mga higala. Dunay uban nga mogamit silang Biblia, ipahom-haom lamang silang doktrina. Kung mabasa na gani sa Biblia ang ilang kumbaga word for word nga iglesia, halimbawa iglesia ni Kristo, sila na nas kamaturan. Unya kung mabasa na sa bagilaha nga kana ba ganing focus ilang doktrina, ang ilang gipadako silang doktrina ang seventh day or ang adlaw nga ikapito, kana sab ila sab nga ipataas nga sila sab ang naas kamaturan, wa nailain pa. Unya pinasikad or binasi sa balaang kasulatan. Na karon ato sab igsoon nga uting kayon usab, no, ang ilahang mga bersikulo nga ilang gipanggamit, no, aron ba nga para transparent ba, no, transparent ta nga mo utingkay kaya nga atong programa igsoon usisa sa kamaturan. Pasabot igsoon pag usisahon gani ang kamaturan, wa tay tago-taguan diri, wa tay tipig-tipigan kay kining kamatuoran igsoon dapat ni sa nga mabalaan nato igsoon kung insakto ba. Therefore do na tay programa usisa. Pag usisa or pag search, pag investigar igsoon sa kamatuoran nga ilang gipanggamit. Kay kini Biblia kamatuoran ni igsoon, kamatuoran siya pero do na lay problema sa ilang paggamit. Now karon ato ang uting kayon kung unsa may problema sa ilang paggamit sa Biblia. Now karon iyon inigsoon ang iyahang pamahayag nga existing naming daan sa pag first week pa lamang daw, first week siyempre yung dito sa balang sulatan sa first day of the week, gipanghimo na kung basa ng balang kasulatan igsoon, gipasunod na dito ang gipangbuhat sa Dios. Unya sa ikapito diha na nipahulay ang Dios. So ang iada yung butang sa unahon una nga semana. Unang semana sa kalibutan igsuot, na-exist na silang daan. Di ba sakto pod? Kay nagisgot na sa unang adlaw, sa atong basahon igsoon sa unang adlaw, kung ato pa sa igsoon nga basahon, taas na kaita, no? Ato ri shortcut. So sa unang adlaw gibuhat ato sa basahon ng unang bersikulo 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. So dinay igsoon ang unang gihimo sa Dios langit ug yuta. Okay? Dayon idritso nato sa unahan, but pasabot doon na pagpamuhat ang Dios. Dayon sa kapitulo 1 sa gihapon igsoon sa Genesis chapter 1 verse 27, human gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga anaa nini. Sa bersikulo 27, ang sunod nga gibuhat sa Dios ang tao. Genesis 1 bersikulo 27. Sa human igsoon pagbuhat sa Dios sa langit ug sa yuta, sumala sa bersikulo 1, ug ang tanan nga anaa nini igsoon
Sa bersikulo 27 laktod ta para di ta madugay kay ang atong diskusyon focus ni siya sa tinuod nga simbahan nga gitukod or tinukod ni Kristo. So laktod ta. So sa bersikulo 1 kini nagisgot og pagbuhat ni sa Dios sa langit ug yuta. Dayon laktod ta sa 27 aron madali ta og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki og iyang gibuhat sila. So mga kaigsunan, human diay igsuon sa pagbuhat sa langit ug sa yuta, and then until igsuon nga nahuman na sa buhat ang sulod sa langit, ang naas kalangitan, ang naas ibabaw sa yuta, ang naas dagat, mga kaigsunan, ang las gihimo sa Dios tao. Okay? Paghiman igsoon og himo sa Dios, bersikulo 28, og gipanalanginan sa Dios sila sa Dios, og mingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta, og magagahom kamo niini, og magabaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa ibabaw sa tanang binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Praise God. 29, og mingon ang Dios, tan-awa giyatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga naa sa ibabaw sa naong sa tibok nga yuta, og sa tanan nga kahoy. So ang giutores din ang tao na nga las nga gihimo sa Dios, babae lalaki, sumala sa Genesis chapter 1 verse 27. Now igsuon aniya na sa bersikulo 2 or sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 2. Diya din igsoon nagpasukad ang baruganan sa mga gitawag ni igsoon nila og Seventh-day Adventist Faith Defender. Pasabot gani igsoon ang kining role aning tawhana is pag-defend sa ilahang pagtuo. Diba? Seventh-day Adventist Faith Defender. So, karon igsoon atong klarohon ang iyang pagdepensa kung uyon ba siya, kung related ba siya sa diskusyon sa iyang gipamatuod. Nga sumala niya igsoon ang Seventh-day Adventist Church existing ng daan sa unang simana sa creation nga pagbuhat sa Dios. Unya ang gigamit niya mga igsoon ang Genesis chapter 2. Okay? Genesis chapter 2 ang iyang gigamit. Og unya atong usbon sa pagbasa. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang mga buhat nga iyang gihimo. Og saman, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo. Unsa day ko igsoon? Nga sa adlaw nga ikapito, pasabot igsoon kining atong higala ba nga Seventh-day Adventist. Diviter mo kuno ni siya. Diviter kuno ni. Ano di man ko makaingon nga kuno kay tinuod magid nga diviter ni igsoon. Tinuod magisa nga motivate gisa sa iyang tinuhan. No, pero kini panahon na igsoon ato gisang mailhan kung kaning iyang tinuhan insakto bag dili. Kay sumala niya existing na kunong daan. Kay lagi ang adlaw nga ikapito gipahulayan sa Dios. Okay? Gipahulayan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Karon, iyan na sab nga gi-insert nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinukod ni Kristo. Kay mabasa sa Biblia nga ang 7th day o ang adlaw nga ikapito mao na sa gibalaan sa Dios. Kay Dios nagbalaan niya, so dili di sa mahimo nga di sa tinuod. So aron sa inyong kasayuran, no, igsuong akong amigo di rata mo mention ani kay basir niya kadabang makasuhan ta, no, kay kani wala po ni mag mention sa kuha karon gawa sa tong usa nga si Mr. Guevara nga grabing pag-mention. Ug niya kung
maigo ra ba kung tagilid ra ba mang black mga higala, no? So kini ato ra sa nga gisundan kining ato nga karon nga ginadiscuss igsoon katong ginasundan nga ginadiscuss nato tungod sa Seventh-day Adventist Church nga sumala niya nga existing ng daan ang Seventh-day Adventist Church mao ni say tinukod o gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Karon igsoon sa Genesis, natas punto ha, sa Genesis 2 versikulo 2, kinsa may mipahulay diha, ang Dios o doon na say kauban nga mga tao nga mipahulay? Kay kung tinuod man kaha nga existing na ng inyoha nga simbahan nga Seventh-day Adventist Church, unta kauban mo didto na magitao, di ba? Kung basahon mo sa Genesis chapter 1 verse 27, gibuhat na sa Dios ang lalaki ug babae. So existing na siya og Siva. Diyan na igsoon. Gibuhat naman sa Dios ang lalaki ug babae sumala sa Genesis 2. Sumala sa Genesis chapter 1 verse 27. Gibuhat sa Dios ang babae ug lalaki. Karon kay existing naman. Sige, i-grant na to igsoon nga si Adan pa inaan panahon na. Bisan og ang mabasa sa Biblia sa Genesis chapter 1 verse 27, lalaki o babae gihimo sa Dios sila. Gibuhat niya sila. So karigson sumala ninyo nga existing na ang inyong simbahan nga Seventh-day Adventist Church. Pangutana, sa panahon nga mingpahulay ang Dios, naa ba mo ikatudlo diha nga bisan isa lang ka tawo nga kauban sa Dios mingpahulay? O naa ba mo yung ikatudlo diha nga ang Dios miingon kang Adam or ni Adan igsoon, Adan, pahulay uban ka nako? Nabatay mabasa? Ang mabasa igsoon ari tas biblikal, no? Kay kinailangan igsoon is claim ra man gud lisod ba ning kanibang pag-claim, kanibang claimant ra ka ba? Lahi bining claim o kani ba gani nga ikaw gid mismo yung owner, di ba? Kay sa ilaha nga claim existing na silang daan ang Seventh-day Adventist Church. Take note nga ang church, Seventh-day Adventist Church, ang word nga church, iglesia, tao. Okay, grupo sa mga tao ngayon sa man magtotoo ni Kristo, magtotoo sa Dios. Seventh-day Adventist Church, kini sila mga tao nga nag sumay-sumay, atong gamitag termino nga nagsumay-sumay sa adlaw nga igpapahulay bisag wa sila labot. Okay? Sa panahong Kristiyano bisag wa sila labot igsoon nagsumay-sumay sila. Kini sila nagtitulo og Seventh-day Adventist Church. O kunya kung atong sabton igsoon sumala sa atong gidiscuss gani ang pulong nga church sa lain nga sa Bisaya nga translation simbahan, o kang simbahan igsoon dili wala sa nagrefer og kapilya o kanang church building, wala sa magrefer diha o kana baganing simbahan nga nay karitula, kundi ang sa Biblia ang church dinha mga tao. Kay mingon diha ang sa Biblia nga nagrefer igsoon sa mga tao. Kay naay mabasa diha pagpangumustahay kamong mga iglesia ni Kristo. Pasabot igsoon mangumusta dili church by church or church building by church building. Ang mangumusta kun dili ang majority igsoon nagtuo ni sila sa atuwa karon nga panahon, nagtuo nga ang church ang gi-refer diha mga katawhan, mga magtotoo, mga believers sa Dios. Muna sa church. O kunya adita sa Seventh-day Adventist Church. Mao ni sa igsoon ang ilaha karon nga gipataas nga sila daw ang naas kamaturan. Okay. Atong kuhaon ang ilaha nga church. Aminado man siya, mingon siya nga ang church kuno is a group of people. Pasabot igsoon mga grupos mga tao. Grupo o hugpong sa mga tao ang church. Karon ingon man kay higala, taga Mabinay, ingon man ka akong amigo, gisundan tigas imuha nga live kay
kabalo man kung maayo kang mo ligang-lighang ba sa balaang kasulatan, ingon man ka nga kamo ang iglesia nga tinuod kay existing na mong daan. Pangutanan ako nimo higala sa Genesis chapter 2 verse 2. Do na ba'y kauban ang Dios bisan isa lang katao nga mipahulay? Ikaduhang punto, kung do na may kauban ang Dios nga mipahulay kay sumala nimo existing na mong daan sa unang simana sa creation, first week of creation, kung sumala nimo existing nga mo didto, kung do na may kauban granting nga sandili ko uyon sa imuha nga diri ba, imuha nga tinuuhan diri nga bunga lamang sa imuha nga opinion, bunga lamang tingali igsoon basig kulang kas tulog ha nganong basig kulang kas tulog igsoon nganong igsoon nga kulang kas tulog kay imong gi-insertan gigamit nimo ang bersikulo unya dili ra ba mabasa ang inyong dilato gamiton ang word for word nga Seventh-day Adventist Church, ang mensahe, ang essence sa inyong nga grupo, di ra ba gid makuha nato ang punto nga existing na mo dito nga naman igsoon. Kay kung tinuod pa nga existing dito ang Seventh-day Adventist Church o ang church mga igsunan hugpong sa mga tao, grupos mga tao dito sa pagbuhat, hallelujah, sa Dios sa langit ug sa yuta, human sa pagbuhat sa Dios sa langit ug sa yuta, doon na sa gihimo babae ug lalaki. Kung tinuod pa nga existing mo, higala nako kay magod may grupo nga Seventh-day Adventist Church grupo sa tao karon. Una na akong gipangutana sa pagpahulay sa Dios sa human sa pagpamuhat niya sa iyang mga buhat, do na ba kay ikatudlo bisan isa lang ka tao nga may pahulay kauban sa Dios o wala? Ikaduhang pangutana, kung do naman kay matudlo, kinsa po ang ilang pangalan? Bisag duha lang ka tao, bisag isa lang. Kung do naman kay matudlo, tagay kog pangalan sa Biblia nga kauban, no, sa Dios ming pahulay. Sa Genesis 2, kimo man gigamit nga bersikulo sa Genesis 2, human sa pagpamuhat sa Dios, existing na ang Seventh-day Adventist Church. Kay kana adlaw nga balaan nga diha ming pahulay o adlaw nga ikapito nga gibalaan sa Dios aron magpahulay. Unya ang inyong grupo is church, grupo sa tao. Pangutana, kung do naman kay mabasa, tagay kog pangalan sa Biblia, kanang mabasa sa Biblia igsoon nga ang Seventh-day Adventist Church, ang church diha grupos mga tao, og tagay kog bisan isa lang ka tao nga kauban sa Dios nga mipahulay sa ikapito nga adlaw nga tukma nga mipahulay ang Dios. Tagay kog mabasa sa Biblia. Dayon, kung wa man kay mabasa, pasabot na bakak. Di ba? Bakak sa mga higala kung dili niya mabasa sa Biblia. Ano ba? Kaya ang Biblia igsoon, gihimo sumala pas balang kasulatan, gihimo ni sa pagtulid. Sa no, sa pagtulid, sa pagpantun, pasabot igsoon kung sayop ang imong paggamit sa Biblia, gi-insert nimo ang imong kaugalingong hunahuna, ang imong kaugalingong opinion, gi-insert nimo sa Biblia, dili kay tinuod ana nga defender. Ang imong kuan diha kabalo mo unsa? Piki nga defender igsoon. Kay kung tinuod kang defender diha, kung unsa nas balaang kasulatan, imong i-promote, imong nga imong nga i-expose di kay kung unsay imong mabasa sa Biblia, imo pa dayon nga insertan sa imong kaugalingon hunahuna. Sayop na siya nga hunahuna diri ba? Diri galang igsoon taga Mabinay nga Seventh-day Adventist Church. Nga mayon kaka-existing imong daan nga naman, wa gyud kay mabasa sa Biblia. Ha? Nga ang Dios nagsugo siya ni Adan. Nga Adan human na nako bugbuhat. Nagbuhat naman ko sa tanang butang. O karon mopahulay ko. Sabay na kong pahulay. Wala. Kaya sumala igsoon sa versikulo 2 sa chapter 2, ingon ang mabasa sa Biblia inani. Pamatuod igsoon nga ang mipahulay diya ang Dios ra.
Wa gilabot diha ang Seventh-day Adventist Church, wa gid diha. Pasabot igsoon, bakak ang iyang sulti nga existing silang daan. Atong basahon ang balang kasulatan. Genesis chapter 2 verse 2. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios. Pa? Unsa ni konekson? Sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios. Ang Dios mao ay nakatapos sa adlaw ikapito. Ang natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo. Pasabot igsoon, sayop dito imong claim nga ang Seventh-day Adventist Church existing ng daan sa unang semana sa creation, first week of creation. Sumala nimo nga existing ng daan ang Seventh-day Adventist Church. Kinaras word nga seventh day, ikapitong adlaw, existing ng daan. Sure ka? Ha? Take note. Nga inyong grupo, Seventh-day Adventist Church. Ang pulong higala, amigo na akong taga Mabinay, morgwa na magkas Mabinay karon na higala. Pero glanog-glanog yapon ang imong pagkabakakon. Kay mingon ka nga existing na mong daan. Bakakon juga. Kay nga naman, ang word nga na existing, naamo dito. Bisan doon na lang may kaubang tao ba? Church. Ang church, grupos mga tao magtotoo. Dapat, pagpahuli sa Diyos, nasa mo dito, kauban mo. Pero, namaaron mo masayad mga higala, doon na ba'y mabasa sa Biblia? Nga, ang Seventh-day Adventist Church, doon ay tao dito. Kaya ang pag-refer sa church, grupos tao man, mabasa ba nato sa Biblia nga ang Dios doon na siya kaubang tao sa panahon nga siya may pahulay sa Genesis chapter 2 verse 2? Kung doon ay mabasa igsoon nga doon ay kauban ang Dios nga may pahulay sa adlaw nga ikapito, buwes makaayong ko igsoon, ako ikagarantiya, ako nga aminon igsoon nga insakto siya kini nga Seventh-day Adventist Church. Pero kung nag-claim sila igsoon nga sila existing ng daan pero dili mabasa sa Biblia, baka kun ning tawhana. Igala igsoon. Baka kun ning tawhana. Kay nga naman igsoon. Sumala sa bersikulo 2 mga higala. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat niyang gihimo. Og mipahulay siya. Unsa ni ko no? Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Wala mingon da igsoon nga og natapos sa Dios ang iyang mga buhat yang gihimo. Og wala mingon ri ang Biblia. Og mipahulay sila sa adlaw nga ikapito. Agyon. Kun dili igsoon ang gimit lang diha og mipahulay siya kinsa man siyang Dios. Maghisgod gidag siya nagrefer sa Dios. Kung existing pa ning Seventh-day Adventist, ngunta gingon dia og mipahulay sila sa adlaw nga ikapito. Pasabot igsoon bakak kining mo claim sila nga unang semana or first week of creation naa na ang Seventh-day Adventist bakak nganuman. Ang mipahulay diri igsoon ang Dios ra. Sumala sa Genesis chapter 2 verse 2. Dugang pamatuod. So karon igsoon na pamatuod nato higala nga namahayag magud siya nga siya daw or ang Seventh-day Adventist kuno maoy insakto. O niya ang Seventh-day Adventist mga higala maoy naas ka baturan og kana maoy tinukod ni Kristo. Kay ngano sa ilahang sa iyahang gigamit nga bersikulo ang Genesis 2 nga existing na silang daan. Now, nanata sa paglaro. Ang Seventh-day Adventist Church, ang church mga kaigsuunan og ang meaning niya na grupos tao. Karon
iya man giingon, iya man nga gi-conclusion nga existing na silang daan. Kung tinuod pa ang iyang sulti nga existing na silang daan kay sila church lagi, Seventh Day Adventist. Ang word nga Seventh Day, iya pong gipahaom sa pagpahulay sa Dios nga sa ikapitong adlaw mipahulay ang Dios. Gipahaom pod niya pero nasakpan ra ang iyang bakak igsoon. Ano, nasakpan man iyang bakak. Kaya ang ilang nga grupo Seventh Day Adventist Church, ang church hugpong sa tao, grupo sa tao nga magtuto sa Dios. Pero ang pangutana, nganong nasakpan ang iyang bakak? Tungod kay ang mimpahulay dito ang Dios ra gyud. Sumala sa Genesis chapter 2 verse 2. Og mimpahulay siya. It means ang Dios mimpahulay siya human sa iyang pagpamuhat. So makita nato igsuon nga isa ra di ay. Wala pod moingon ang Dios nga Adan. Bilang inyong tulumanon ang pagbantay sa adlong ipapahulay, bilang inyong tulumanon ang pagbalaan niini, sabay ka nako samtang nagpahulay ko sa adlong ipapahulay. Wa gid igsoon, di gid mabasa sa Biblia. Kay timan ini igsoon sa Genesis 1 verse 27, ingon dia ang Biblia, ingon ang pulong sa Dios nga lalaki ug babae gibuhat niya sila. Put past tense na nahuman na gibuhat na nabuhat na so karon igsoon sa diha nga gibuhat na mimpahulay ng Dios. So wala gisugo lagi. Wala lagi misugo ang Dios nga pahulay sa Adan, pahulay Eva. Wala pa lagi mabasa igsoon sa Biblia nga bisan isa lamang ka tawo, bisan isa ni adag ni Eva mga igsoon nga mimpahulay. Wa gid igsoon. Kay nga naman igsoon ang adlaw nga ipapahulay man gud kana siya kabubuton na sa Dios. Ang Dios nagbuhat, ang Dios mo mapahulay. Iyaha man ang trabaho. Wala man siya gihimo diha, wala siya gihatag da igsoon nga order diha nga samtang human sa akong pagpamuhat apil mo pahulay. Wala igsoon. Wala gid giapil ang tao diha sa Genesis 2. Pasabot igsoon dili tinuod ang iyang argumento nga existing nga daan ang Seventh Day Adventist Church. Now, padayon ta sa atong topiko. So diha igsoon nabuko nang iyang pamatuod nga sila kuno ang tinuod nga simbahan nga gitukod or tinukod ni Kristo. Kay exist lang sa daan. Existing na daw silang daan. Pero in taon ang Biblia igsoon sa Genesis wa gitaw magtudlo nga sila existing. Pasabot igsoon iyarang gigamit ba ang bersikulo pagpahaom-haom sa doktrinang sa iyang doktrina. Gigamit yang bersikulo pagpahaom-haom siyang doktrina nga bakak. Ngayon ko igsoon di ko maadlok ngayon ko igsoon nga doktrina ng bakak. Nga naman ang word nga existing nga igsoon, existing na silang daan, ang supposedly mugawa igsoon sa senaryo kung tinuod nga existing silang daan, supposedly mugawa nga pagpahulay sa Dios dunay kauban ng Dios. Wala pa siya order igsoon nga apil mo pagpahulay adag Eva. Wa gyud. So kana igsoon intended lang na sa Dios wilabot ang tao ana panahon na. Kay kung apil pa ang tao, apil nagpahulay sa Adam sa Eva. Di ba? Now karon igsoon proceed ta. Kay iya mangi-claim, okay. Iya mangi-claim igsoon kini bang Genesis 2 nga existing na silang daan sa unang simana sa pagbuhat sa Dios sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga anaa sa yuta, existing na silang daan igsoon. Diya unang-una na pamatud-an nato nga dili tinuod diya ang iyang sulti, kundi usa ka bakak ang iyang pamulong igsoon. Now karon ari tabsa ang gigamit nga bersikulo kay nagtuo man siya igsoon nga sila mo'y tinuod nga tinukod ni Kristo or sa Dios kay existing na silang daan. Naa na sab sila gi-support nga bersikulo sa Tito 2:13. So ang Tito 2:13 igsoon atong basahon ang balang kasulatan kung unsa man ang mabasa sa Tito 2:13.